Dapat mo ko yung kabaw tanan. Ato halatan. Ha? Mga biyog mo ka. Kabuhi man. Eh mo sige doktok lagi, makakuha na mo. Gusla naman. Unsa man gibuhat niyo toy? Nagkunig taga kay mamingwit mi kay ungad lawa. Nakulang lawas eh. Di ka ba buhat? Isa, higdi ko no. Takaw. Matakatak at tuga mga ay. Dapat mo ko yung kabaw tanan. Dili kay hikti ko mi. Sig nagpakiloo ita. Dilo oy ba? No. Tamaran lagi tao. Ang puso ko'y nagdawa. Oy. Sana mo na oy. Usapo siguro pasaway ko siguro. Pero ba? Ano ba? Oh, sampulan be. Di? Hmm? Wala. Iba. Di mo bubuang. Sabi mo ko ang king kayo, ano kayo eh? Oh mga chay, diyan sa mo kay mga ito na be. Goodbye. Oh mga chay, tara itong paon. Ato na ilatan karon taon. Ato na ilatan. Baksit! 1-0! Gamay man. Wala dito si Joy. Gamay mo yun. Wala na kay puno-puno na na. Pauli. Ay, my God. Hala. Ibalik. Balik pa sunan nito! Ay, my God. Ay, labay-balik na yun. Pauli dito, Pauli. Ay, my God. Tayo mo, may vlog ko. Ako agad ba, man? Yakas, mga nabalik. Siguro na. Dako man siya. Meka! Yata, nagabuhi. Kani ako aron. Usa ka bunlo ta rin. Lagok kinununan. Agay! Ay, mo. Kabuhi man. Mga agad din. Kini, di na gini mao ning sudah dua ka bula. Dua ka butiti, usa pasabot ala dai. Ay, dua, di ako gilabay ko ha. Ang puso ko'y nagdurugo. Go back your home! Kadadayin. Bira. Balik. Asa ko? Ano? Kung makaboy, wala sudan! Salang tanay! Yes. Baba. Lapig ka na kamakmak. Sabay sila kadako kuno man to. Pataw-taw Jun! Jan! Nabakaw na ka? Kung doon, mas namok lawas ni mo. Ang puso ko'y nagdurugo. Tarat. Ibalik. Ayaw. Di makaboy. Wala na sudan. Ang puso ko'y. Woo! Ay, gamay kaya Ay, labay ay. Lanay na nga zero. Allah! Ay, siya. Temot. Temot. Eh mo sige doktok lagi, makakuha na mo. Ay, nakakuha na yun, gusto. Zero. Why ka? Ay mo gusto. Uno. Na. Oh mga Joy, okay na yung among kuha. Kaya mo gusla naman. Joy, mag-cooking siya na ko, mantika. A little bit lang. Mga Joy, lunod na ito ang atong lamas. Human, mekos na ito kadali mga Joy. Hi, mekos. Ilunod na ito ang atong ginger. Tara, human, mekos na ito kadali mga Joy. Hi, mekos. Joy, ilunod na ito ang atong carrots.
Human imigos-migos sa nato kadali mga choy ha. Mga choy, malimtan lang tanan basta ang atong paborito di lang sili. Human imigos-migos sa nato kadali mga choy ha. Imigos-migos. Mga choy, lulo na nato ang pangpalapot. Okra. Wow! Human imigos-migos na to mga choy ha. Imigos-migos kapag lami atong kaon. Hala ko, wow! Mga choy, atong butang ang patis! Human imigos-migos sa nato kadali mga choy, imigos-migos! Mga choy, atong ilolo na nga itong tubig sa lubi! Mga choy, ato na timplanog! Magic, sarap! Sunod, gini sa mix! Sunod, imigos-migos na nato kadali mga choy ha! Imigos-migos, kapag namin atong kaon letter! Imigos-migos! Ala, grabe na puta na o, ala! Mga choy! Last but not least, atong ilo ng atong piningwitan! Bula! Pak! Human, imigos-migos na nato kadali mga choy! Imigos-migos! Kanamit yun sa yanay! Choy, okay rin! Ato na rin! Haulo na atong pinatisan! Kanamit yun ay! O mga choy! Bobod na! Woo! Choy! Eating na! Wow! Sabi ka na daw. Mga Allah, grabe si Choy Makmak eh. Kaon kang hugot pa. Kamusta, pre? Yun. Kana, Lami. ikaw, laog yun. Nameman. Yung hapin ka tingog, huwag mo kaya yan, kung yun, yung yun Kaon, Choy, klase babaya mo. Nabsan? Ha? Nabsan? Pagkasalan daw, i-absensya ka, naputol ko no yung bag. Manay rason ni mo? Ang karapot ko kaya ang kuano. Tutantang ang kuano. Ang listos ko sa Batos. Oo. Kanay, niya kanay. Mas kala na. Unsa? Kala. Hindi ko anong siya nga. Ituon at kung tambagon mga choy nga. Huwag na dato ako na ng iswila. Nunda nga. Unsa di ka mo to, di ka mo to. Hindi ko mo to, hindi na katuhuan kay Oban, professional. Gitaon ka. Kumugid mga Choy, oh. Ano sa kupa ako eh? Ha? Kupa. Lah, kamu lagi duha lang, nalang lagi. Kumain na. Lami ka ni penganto ka eh. Mga choy! Leading na! Wow! Didik na, pero abak ko no. Papa ko na dito. Ha? Papa ko na dito. Shout out! Shout out ko Ma'am Mitchell Degree o ring Ma'am Bing Kimorog ni Chin Chan Chu. Shout out! Ug shoutout ko ni Iking Montoroyo, ni Richard Montoroyo. Shout out! Shout out ko ang Joshua Tunyakaw. Shout out! O shoutout lang ko ni November Isaac Villegas. Shout out! O ni Dexter Diniales. Shout out! O shoutout lang ko ni Barlito Plarisan. Shout out! I will survive. Shout out! Og shoutout ko ni Joshua Caniete og ni isa ni Arnel Mata ni Barate. Shout out! Shout out akong remark sa lamang ka.
Shoutout! O shoutout ako kang Pearl Sumayang. Shoutout! Shoutout ako kang Wednesday. Shoutout! Kung shout out ko kang Gwapong Manok PH. Shoutout! Og shoutout ko ni Sensansu. Shoutout! Shoutout akong Bugard. Og shoutout ko ni Lex Paran. Shoutout! Og Briggs next unsa ni? Shoutout! Og shoutout ko ni Jose Benzi Bising. Shoutout! O shoutout ko sa Alboro family. Shoutout! Shoutout kong Ricoy Riquiso. Shoutout! O Gampuntoy Riquiso. Shoutout! Og shoutout ko ni Jerome Alonso Laak Davao de Oro. Shoutout! O shoutout lang ko sa Acro Cebu. Shoutout! O Long live. shoutout akong Ya Amay Hapitan. Shoutout! Long live! Og shoutout ko sa I Will Survive. Shoutout! Og shoutout ko ni Marisa Cualbar. Shoutout! Og shoutout ko ni Jocelyn Caberiana. Shoutout! Og ni Loveline Cabanero. Shoutout! Og sa akong asawa nga pinakagwapa nga si Pati Mami Caberiana. Shoutout! O shoutout lang ko ni Iris Cifuentes. O sa akong love nga si Jonas Cifuentes. Shoutout! O shoutout lang ko sa taga Aningan. Shoutout! O shoutout ko sa mga single. Shoutout! Akong ni Ivy May Trasuna. Shoutout! Sa wapa man shoutout dia. Comment sa comment section. Babosh!